Natay! Natay! Itay! Sa maron iro. Nasaba na sa daling iro. Itay! Itay! Nagdiskuti ka man na lo. Ay, no! Okay na lo. Lo ano ka dili ka katingog lo. Buang! Kaya ko pagking, kaya mo makong gitok animala ka! Ay, Scott, sorry lo. Na, sorry gid lo. Wagid ko kay Paolo. Na, Scott sa ning kabuta oy. Itay! Asa mo dahil si Itay, ha? Unsay itay lo? Wa man tay itoy diri. Wa kami mag-itay si Itay kang ganyan! Ay, itoy. Ah, si itoy diyan na. Asa mo dahil, ha? Asa? Na ay gibuhat sa luyo lo. Ako tawgon lo. Tawag ka din sa kanya, kanitala niya. As gina ko tawgon lo. Itoy. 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 Uy, Itoy! Itoy! Si Lolo ba? Si Lolo! No sa si Lulu day. Na, si Lolo ba? O siya anak ba? Huwag ko saprot anak. Si Lolo ba? Dili, ana! Pagtuwa ka naglisaro, ginawa! Na! Ha? Si Lulu lugos na ginawa? Oh, tana, ato! Ano? To. No! Lusa man Wow! Mga apa, maikinaamo ko ha. Ina ako'y pumalihat ni Suman. Nga siya akong kamatayan, akong ipabuhat. Inday, pahihog taguhatong akong antohos, be. Asa ibabaw sa piano. Sa man lo? Ang kanila? Oo, kaya. Ay, salamat. Para lo? Salamat. Daghang salamat. Oh, hinil. Unsa man ni? Nabali man na yung Bali man na lo. Baliktad lo. Bali, Ana. Tabang ito kay nagkurog. No. Ako, na ako ipamalihog ka ninyo, ha? Ay. Mga apo, nagay ko isa din ninyo. Ang kantong yuta sa luwa, ayaw tulog ibaliga, ha? Yuta. Wa man tay yuta lo. Yuta. Yuta sa luwa ba? Ay tulog ibaliga. Lo. Tayo ba si lo? Huwag mo tayo yuta lo. Mabitaw nga, ay tulog ibaliga dito ato. Palihog ito na. Gaganto sa kusina. Kaya Liya. papel Bili gibutang dito. mo na magkausap sa iyong kinabuhi doon maleksyon. Relax. Sige lo, baon lo. Ato ha. Ay, hinay lo. Kay, ato karoon din ako ka. Pati mo yung Ano lo? Saan man lo? Hilo. Ano lagi na lo? Ano magalo? Arinola. Pinula. Dito ka na papel itong gibutan. Ay, ito na pa. Ay, na lang. Kay naramdaman sa Uy, kong naama din si Luyo. Di. lagi ay, naramdaman sa kong luyo. Limtan mo na nagaglat ko eh. Mana la. Lo. Hinay lo. Gising na lo. Imo para man yatag mo lo. Ako hindi nga maon Karaan siya. na papel lagi ni. Makasulba siya Oo, no? dito. Maon. Tuko sa karaan. Ni puti naman lagi nilo. Aw, mao gini puti gini siya. Naibutang dire Alberto Ito pa nang- Pizza, November 2023. Lo, tayo sa lo. Di kita Bali man dahil ni. Nabali na. bali lo. Tayo sa Hinilo. Ang ito. hala. Kayamanan. Kaupan pa kami ni Limahong ni Limahang dito kami sa England. Una, itong pamilya kang ni Masita, mao ka ni siya.
Diri na mo gipang tago ang among mga ipangkawatan niya to. Tayo sa lo. Kawalan ka sa una lo. Wa kakipayo nga ako si Mando Sauna. Tinuod ako niyang Mando. Akong tinuod niyang Mando Rokot. Ako na siya. Tayo sa lo. Dili kami masaag ani lo. Kanyang mapaha. Naadya ang iyong Oh no. kaagianan. Sakto ka. Padung na. Kani mo niya atong payag. Ug mo nga og ka sa ubos ng mangga. Unya, sa may mangga mo nga og ka sa batla. Balay. May kakita kag mangga. Unya og ka may bato. Ang bato, Mas asa dipita? Ubos sa bato. Kahoy. Ano makita? Di ka sa bato. Ay, mabiyay lo. Pangabuan. Atis ka ba rin ba kayo? Bato ka na mahong Vix. Tantang ko. Kamuan, tigwangan mo ko tigwangan. O siya mangutot ko kaya mag-isip na ko sa itong katigwangon. Huwag mo na Mao dai lo nga buhi ka la. Abuhay bre ka lo. Tuwata. Tuwata. Olo, ay lo. Olo. Lo. Lo. 1 week later. Mapa. Gibili ni Lolo Mando. Kuman sa balay, tayon mangga. Nya dulhog bato nga karaan. Nari bato nga karaan diri. Pagkalisura ni oy. Itsoy! Itsoy! Itsoy tabangay ko are. Itsoy! Nah! Nilaka man si Itsoy. Wa man day dire. Unsa man ko nay pagkuan nga ako ra usa? Ay gusto. Tuon ko kung duha ka amigo, sila Isla og si Idoy. Tuon ako. Patabang ko ari. Katawaan gid ako bay gahapon bay sus. Nakakita ko sa video sa cellphone bay ba. Sa among silingan, basta kay apiti alegriha lagi bay. Kunti sa bayot og kuan bay, inano, basket ba. Basta kay looya sa inano bay magbarog ra gud ang bayot bay. Mo ba bay? Nah. Bantog ra wow kita nimo gahapon. Dito rin ka sa Kalingawan di ay. Tapi ato ba? Mingaw lagi, wala lagi ko bantay sa itong ubang amigo lagi ron. Asa ka sila no? Murag mingaw bitaw ron ba no? Laay jud kayo nga, lahir jud kay ba nga naa sila, naa tamok-tapok-tapok. Nga kita yung nanira, murag tag buang duha, kita tabi-tabi kita ran duha. Asa ka sila no? A few moments later. Awal gapon lagi bay, tan-aw big video ana-ana wa. Alingawa ay. Oh. Sinito, ganda na nagpapel no. Asa man na padung? Na sa libon. Lang. Wala mag Dah, malibang na bay. Klaro kayo no. Uy nito. Lubot na. Ay gani, ay. Sa makadira. Ganadam kag papel mo kag malibang. Ali. Naa sila. Tama. Ito na ko. Wag gid eh. Uy, bay. Magina mo. Sabi kita nadala nimo. Unsa man na? Maniyugi ko mi. Kuan ba kaning? Dili. Unsa nyara? Kuan kaning gikabilin sa mong lulo ba usa si namatay? Ha? Kuan mapa. Mapa? Oh, magpatabang ta ko niya ani kay dila ka makong usa kay suon nga si Itsoy. Asa man si Itsoy day? Na wala nga toy. Munog man to siya sa to. Nang check na sa tong buang klaro kay nang siboy ginang buang oy. Kani ba kuyugi ko ni bi? Sama na, ato ning sugdan. Sama ni. Sama ni, kasabot na mangga yan, ay bato. Gutuan mo ni. Lah, na madato tani bay. Treasure man ni. Oh, treasure rin ha?
Sure ni. Ato na niya doon. Yamashita. Na na. May na lang mag... No, pagklaro di bay. O sige, gibili naman sa kong lulo. O sige bay, dala na bay, ato na to. Sama na na. Ato na to na. Karo na. Pero na. Sa pamatong... Oh! Mangga! Mao ni? Mao na. Mao gid bay. Balay. Mao lagi. Skilid. Sakto kayo. Yung ari ta magsugod ari. Oh, na. O to na. Ari ta sugod ari. Na. Naani diri. 1 2 3 4. Oh, nanata sa mangga. Oh, mangga din. Dayon. Kung saan taning mangga, sunod sa mangga bato. Usak ka pa siguro tag mangga. Bato may nakabutang bro. Bato may nakabutang. Padulog lagi ni nga bato. Batangas ng gata. Aturay, to ay daan. Na, laot sa dito. Bato. Asa man. Asa man napita na. Kan may bato. Tulo ka buok. Tulo ka buok katapad. Oh. O di ba ka na mao? Oo. Bato di eh. Saan ni? Mao ka ni? Tulo ka bato. Tapad nga. 5. Galaray man ni. Ay noon. Ang atong kuwagbasi no, gasikit pa na. Tulo ni gasikit. Matagi ba nagdag tinta ba? Klaro sa ning mapang lolo pag gitkuan kuan po ni lolo ni mo. Ay, sa ni lolo ni mo. Sorry Kung man sa kuan pa. Dayon, Padulog na sa. nanamata diri sa bato, unsan po'y sunod? Unsa man eh? Kamunggay. Utapad. Dah. Hapit na ta. Duha ka kahoy gatapad. Pangita ko duha ka kahoy gatapad ya. Natura. Duha ka kahoy. Aw na kay no nagdugo. Na to soya na basig na dito. O tana. Mao na. Mauna ni. Mauna ka ni. Yan eh. Sus kapuya ay. Asa man ani? Wa ba ka tagis ka man ang imong lolo? Nan, Wala ka ba kay bitaw usos ka scam sa una. Itira man pagkakapuya na to, gikan pa ta tong mangga dayon sa bato. Dayon aning kahoy. Wa ba ka nagyango-angoy mong lolo bay? Wa lagi lata lagi. Haman. Na sa babaw ato na nagsig. Na dia. Taas-taas ka. Pag ginagay na. Di maabot ay kuhanin nyo. Na. Pagsira naman ani. Si lolo git. Boy, madato ta boy. Alay. Ato na Tanaw ko no. So mana? Na? No. Puslot pa dyan. Ni. At